Habakuk 1. Mao kini ang mensahe nga gipadayag sa Dios kang propeta Habakuk. O Ginoo, kanus-a pa ba nimo patalinghugi ang pagpakitabang ko kanimo? Mituaw ako kanimo sa pag-ingon. Gidaog-daog kami apan wala mo kami luwasa. Nganong kadaot ug kasamok man ang gipakita mo kanako. Pulos pinatyanay, kagubot og panagbingkil ang kanunay kong makita. Ingon og wala nay balaod o hustisya. Gilupig sa madautan ang mga matarong busa natuis na ang hustisya. Tanawa ang kanasuran og mahingangha gayud kamo og mahibulong kay sa inyong panahon buhaton ko ang butang nga talagsaon og lisod ninyong tuuhan kung suginlan kamo niini. Aghaton ko ang mga taga Babylonia, sila nga mga taong bangis ug dali rang masuko, aron lukpo nilag taak ang tibuok kalibutan ug ilugo nila ang ubang kayutaan. Bangis ug makalilisang sila, wala sila giilang balaod gawas sa ilang kaugalingong gahom. Ang ilang mga kabayo mas kusog mudagan kaysa mga leopardo ug bangis pa kaysa gutom nga mga lobo. Ang ilang mga sundalong nagpabayo walay gikahadlukan. Gikan sa layong dapit ang ilang mga kabalyero nga daw agila nga musakdap sa dagitonon. Muanhi sila aron sa pagpamatay o gikalisangan sila sa tanan. Ang ilang mga dinakpan sa makadaghan sa balas. Bisan ang mga hari ila lamang yamiran o himuon nilang katawanan ang mga kadagkuan. Katawan lamang nila ang mga kota o magtumpi man sila gyuta ug unya ilugo nila kini. Unya mopadayon sila sa ilang panaw daw bagyo. Sila mga taong makasasala nga nag-isip sa ilang kusog nga ilang Dios. O Ginoo, balaan kong Dios, dili ba ikaw diha nang daan sa pagsugod sa kapanganahunan ug wala kay katapusan? O Ginoo nga akong tigpanalipod, ang mga taga-Babylonia gipili mo silbing silot ug kastigo kanamo. Tungod sa imong kaputli dili ka mutan-aw sa dawtan ug sa sayop. Apan nganong gipasagdan mo man ang mga taong malimbungon ug nagpakahilom ka man lang samtang gilamoy sa taong dautan ang taong matarong? Ang katawhan gihimo mo sama sa mga isda sa dagat o sama sa mga mukamang nga mananap nga walay pangulo. Unya sama sa isda, paslon o pukuton sila sa mga taga Babylonia. Inigkakuha nilag daghan, magbaya sila. Maghalad pagani sila ngadto sa ilang pukot, kay nadato og nakakaon man sila lami ang pagkaon pinaagi niini. Magpadayon na balang sila pagpamukot o pagpamatay sa katawhan sa walay ko kaluoy?